Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Sa padayon nga pagbuwag sa mga pulong sa Biblia, mapaminawan na sa duha ka oras matag adlawng Domingo ang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini mabati sa alas 12 sa udto hangtod sa alauna sa hapon o sa alas 5 sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabi uban ni Reverend Charlie Eugenio o mga kauban. Sundi ang programang mga langit nun lamtag sa kinabuhi nga mohatod kahayag paghubad sa mensahe sa mga balaang pulong diha sa Biblia aron mapalawman pa nato ang pagsabot sa pagkaon sa atong kalag. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, ini tumura karon na muna sa gumong pagadapito nini programa sa PBCM for Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini karon yung alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasingkasing nga magadapit kaninyo og mga panghinaot nga kamong tanan karon na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas, diin mao'y magamit na tungpunan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod ka nato sa kaluwasan nga sa mga nakasulat lamang sa Biblia o uban naman sa mga basang referensya nga gitudlo ni Master kanamo padayon sab nga among gigamit ang pagpanudlo kaninyo. O nining tungura among mga pagpangamusta sa tanang mga kaigsunan sa nagakalain-lain karon nga mga dapit sa ilang pamati. Tabi na sa mga chapter president nga makugyon usab nga sila naghatag usab og pag-angkon sa radio station sa ilang dapit para mapamati kining programa. O sa PBCM compound, nagpasalamat sa kamigdako sa mahal lahutayon nga pagsuportar para maialagad kining programa. O dili nato pagkalimtan no nga ang mga paghatag nato para sa Palace Reconstruction, New Building Palace nga katong maghahatag nga adunay mga binulan niya na o labi na usab sa dili nato pagkalimtan nga adunay tulo kaugna diya sa tuig ang mahitungod sa ginatawag og atong conference, no? Ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. O gining tungura karon magapaila pa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ng maransunan? Kini si Brother Rene Telebrico mga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. Huwag ako mga pagpamusta sa mga Telebrico family, mga nag-sponsor sa radyo natin, Butong Pinamungan Cebu. Ay labi na ini Sosimo Telebrico, kang Jeffrey Telebrico, kang Deco Telebrico, o kang Bernabe Telebrico, kang Julius Stopia, o kang Renante Telebrico. O ako lang mga pagpamusta sa tanang ito nga mga kasunan nga nagsusyugong kung nagpabilaw ng programa kanato karon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O nini karong hindi na makikilala ng magsunan, ako ka mong inatag ng kauban nga Evangelista Juan Rodrigo Malos. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ni Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos. May usa nga makiguban kaninyo nining atong programa karon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagbatalingog dinhi sa RPN DXQ o Cagayan de Oro City alas 12 ngadto sa launa ang taknas kahaponon matag adlawng Domingo o mabati usab unyang hapon sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab mga kaigsunan ang atong programa dinhi sa RPN DXQ Dipulog matag adlaw gyapon nga Domingo mga kaigsunan alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. O dinhi sa RM DXDR Dipulog mabati usab alas 12 ngadto sa launa ang taknas kahaponon matag adlawng Domingo. O ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa Kautohon dinhi sa Toledo City sa DYHR
alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR radyo natin, alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Rail Radio, alas 12 ngadto sa launa. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino, alas 11 ngadto sa alas 12. Dinhi sa Bayugan City sa City FM, alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa Kabuntagon. Masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Power Radio, alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa RMN DXMB Malaybalay City, alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Mabati usab dinhi sa sister station sa ilang FM station sa IFM. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin, alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira, alas 3 ngadto sa alas 4. Dinhi sa Pagadian City sa RMN DXPR, alauna ngadto sa launa media ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental, mabati usab sa Dixario Radio Ultra, alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon. Dinhi sa Villanueva sa Cabusis Power Radio, alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM, alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Kumusta sa mga PBC Women's Group? Ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Hingog City sa Rail Beat Radio, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon matag adlaw Domingo. Live usab kita mga kaigsunan sa Facebook o makita usab sa TV5 sa Parasat Cable TV, ingon man makita usab sa YouTube. O ang among mga pagpangamusta sa mga kaigsunan nga niya nagalantaw kanato via Facebook Live dinhi sa United States of America, dinhi sa Oklahoma City ni Sister Ritzel Barbosa sa Moramos Graham. O dinhi sa West Virginia, sa Alabama, sa Tennessee, sa Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Makito Hermias family, ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagasudong sila kanato via Facebook Live from United States of America. Ato igsoon ang Bruce Severano and family din Santa Irene, Prosperidad, Agusan del Sur, o sa ato igsoon Engineer Brother Derwin Mangal, usab nagapatalingog. Ato usab nga gitimbaya rin ang legal counsel nato si Attorney Samuel Arnado og sa iyang pamilya nagasudong siya kanato lining atong programa. Ni atong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa numero sa Globe 0917-811-8882. Og kamong tanan karon nga nagasunod og nagapaminaw, kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. Karon sa pagisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Sale. Ini karong tungura mga mahal lamang tigpaminaw mga kaigsunan, ang atong pagisgutan karon ang may tungod sa pagtubag ni Mitchell Pindilio nga usa ka Sabadista nga nanukad dinhi sa gisibiyahan nato pod dinhi sa DXKD, no? Ang iya naman alas 7 ngadto sa alas 8 sa kagabion, samtang ang ato alas 6 ngadto sa alas 7 sa kagabion. O may programa man gani usab kita sa DX DR RMN, no? Alas 12 ngadto sa alauna sa udto. Dinhi usab siya nagprograma kaniadto pero nilayas na. Usa pinagi sa iyang mga kinabuang kung atong sabton, may mga doktrina kita Brad Rone, nga dapat dito siya mo pasikan. Pero sa linabas na pagkasulti, matod pa niya nga kini daw atong magtutulo Espiritu Santo, abitingal niya ikaulaw nato ang ato pagtubag lang. Dili kuno mo kontento og babae kay daghan kuno kayo, bisan pag pila pa ibutang niya nga babae, wala ta magmatter niya na kay ngano man pamation sa nato usa nato ihatag ang pagtubag.
ang katarungan nga nakasulat sa Biblia. Mo ni ang gibuhi ang pagpamahayag. Brad Ron, Brad Rini, nga matod pa gani niya nga kung naa pa kuno buhi pa gani kuno si Apostol Pablo, kung nakaabot pala kuno, usa kuno si Apostol Pablo musupak nining atong gipaila nga Espiritu Santo. Bueno, libre man ta sa nasod sa pag-exercise sa atong relihiyon ug kay aduna may paghatag og freedom of religion, pero dili ta mutaak ni anang bitawng sistema niya nga personal na kaayo, Brad Ron, pero ato lang ipabati para makuha o masabtan sa makatawhan o naunsa-unsang iyang utok ining tawhanan ni ato ipabati, Brad Ron. Okay, Red, paminawan na to ang tingog ni Mitchell Bendilio, kining nagbandilyo nga si Mitchell Bendilio, kining pastor sa Balista niya. Atong napamatian mga mahalamong tigpaminaw, nagsangpit siya mga ngalan. Batod palagi niya nga dili ko mo kontento og babay, mauba daw ni ang Espiritu Santo. O matod pa niya kung buhi pa si Apostol Pablo, gibasa niya ang unang Korinto City 1 ug 2 nga nalagi diha nga ang ipabaton usara lagi daw og asawa. Kay nag-ingon man lagi siyang gibasa nga karon may tungod sa mga pangutana sa inyong sulat kanako, may unta alang sa lalaki ang dili pagpakigduol og babae. Aron sa paglikay sa tintal sa pagpakighilawas, ang matag usa ka lalaki kinahanglan magabaton og iyang kaugalingong asawa, ug ang matag usa ka babae magabaton sa iyang kaugalingong bana. Mo niyang gibasa. Unya og buhi pa kuno si Apostol Pablo, una kuno nga mo al kontra si Apostol Pablo niining among giwali nga Espiritu Santo. Pagibasa niya ni mga mahal namong tigpaminaw, bot niyang ipasabot nga murag nakaigo na lugar kibali siya sa paghunahuna sa among magtutulo. Pero may timan-an nga ang basihanan sa pag-ila sa Dios dili in taon nga ang ilahanan sa Dios walay asawa. Ang ilhanan sa Dios daghan og asawa. Kay kung mauman ka na ang ilhanan sa Dios daghag asawa, di ma-Dios na karon ang dapit sa mga Islam, Brad Ron, atong susihon nga sa kang ala ang gitugot nila, Brad Ron, upat lamang ang gihatag og asawa nga makapangasawa sila, pero dili pwede nga mangasawa sila og upat, Brad Ron, nga sa usa ka babay wala po ditos ikaduha ang sistema ug wala po ditos ikatulo ug ngadtos ikaupat. Kung unsa ang naa sa usa ka asawa, kinahanglan ma-fair lugar ang sistema sa tugon ni Allah diya sa maong Holy Quran. Pero it doesn't mean nga
atong ignon ang mga higalang Muslim nga dili di ni sila kontento og isa ra ka buk babae. Okay. Sama ba sa pagsabot ni Mitchell Bendilio? Okay. Aron nga atong mapahayag Reverend nga kining sistema nga gibuhat ni Pastor Bendilio nga kusog ayo lagi mo atake sa atong magtutudlo nga atong gipailang katumanan nga sa walay pagsusi sa dugukan sa ato ang doktrina nga may gibasihan tangtag na sa Biblia para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. O niya kay si Master di man niya tuuhan lagi, yaman ang katungod lagi, sumala sa mong gingong Reverend, gawas naman ta, kaya naman tayo freedom of religion. O niya, ani na din siya magsigig tagaw-taw, magbandilyo, nga atong magtutudlo, di lagi daw kontento, o kusara. Muna nga, kung mabasyanan, siya mong gingon nga, ang pagila sa Dios, way asawa, o ang basyanan po nga pagila sa Dios, dagang asawa, ng lugar, ang mga higala natong mga Muslim, na sa sistema sa pagka-Dios, nga gitugot man sa ilang pagtulunan nga magbaton og upat ka asawa, pero equal ang treatment. Gikan sa usa, ngadto sa ikaupat, kinahanglan balance ang pagtagad sa bana diha. Niya. Dili po sila molapas sigon sa Holy Quran. Oo, tinuod ko na, kaya nakalatid man sa ilang Holy Quran. Sa tuwa po ni Morning Biblia na to, ilang Holy Quran ang tawag sa ilang balaang kasulatan. Niya sa sura, naman po ni, sa Biblia po ni, mga kapitulo ni, sura 4, o niya, din sa 3, kung sa Biblia, kapitulo 3 ni, atong basahon rin, ingunin niya akong pagbasa ha. O kung ikaw nahadlok nga dili, makapahik-angay sa mga ilo nan, pagminyo og babae, nga maayo alang kanimo, duha, og tulo, og upat, so gidiretso lag duha sa to pa nagi una ni di sa magkwenta tag diretso duha walay first. So duha og tulo og upat mo gi ingon nga paminyuan sa lalaki upat ka babae. Apan kung sa gihapon ikaw nahadlok nga kanila niya nang upat nga gipangasawa sa lalaki, dili ka makapagig-angay nan usada ang minyuan kibalis lalaki kung dili lugod sa makahatag equal ngadto sa upat ka asawa. Usada o ang naangkon sa imong tuong kamot mas labaw pa kining maayo aron ikaw dili makahimog pagpanlupik. Busa nabasa na to Reb sa ilang Holy Quran nga gitugot sa ilang alang nga ilang ilapod nga ilahang Dios sa ilang dapit nga ang lalaki gitugutan sa pagbaton og asawa duha tulo kon upat. Nya ato bang ingnon ang mga higalang Muslim nga dili maayo ning ilang Dios kay nagsugo sa mga kalalakinan sa dili pagkontento og usa lang ang asawa, brethren. O sa laktod lugar nga ang ilahang ala nagtudlo sa ilahang mga ginsakupang lalaki nga tawgog baydor. Kay mo ni terminong gigamit nimo Bendilio diri namo. Na mo na nga ato lang gipakita sumala sa angay natong mga batong pagtubang. Unya kung ingon ta nga ang pagkadili Dios niya nga mahimong dili gid siya Dios. Kay ngano? Una, dili siya Dios kay usaray asawa. Tanan nga mga tao nga nag-asawang isara na Dios na, brethren. Tinuod ka na, kung mo may ato ang tugutan nga ang pag-ilas Dios magbaton og usa ka asawa kay ang mga tao mo may gitugot di bisan pas bala o siyuta nga usa ra gyud asawa pod ang pagapangasawa. Na sa sistema nimo, brethren, kung doon na kay usa ka asawa di mo lugar karon nga Dios ka na. Kung mao may basihanan. Na og kinsa pa to hastas Mitchell Bendilio. Kung doon naman Diyos siya asawa. na ni siya kung naaman. Pero kung magngatarungan ta nga ang ilanan sa Dios kanang walay asawa na mulugar karon, brethren, nga kung magpari ka sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, gawas sa Iglesia Pilipina Independente kon IFI kay gitugutan sila nga usara asawa ang ilang pari, brethren. Gitugutan sila nga ilang mga pari pwede mga asawa. Dios na ang Iglesia Pilipina Independente. O wala po asawa, mulugar nga ang mga kaparian sa Iglesia Katolika, kay wa may asawa, mulugar nga sila Dios na po. Kung mao'y basihan. Niya si Apostol Pablo, mulugar karon nga Dios na si Apostol Pablo kay
ang iyang kapanahonan nagtambag man gani siya kung mahimo. Ang inyong Kung nabati na nga may sa bangon lagi nilang mga kalisdanan bradron, mabilman og dunay mga anak og asawa, nag-aghat siya nga mahimong sama kaniya di nga walay asawa di Dios na si Apostol Pablo. Unsay puriba niya na bradron? Okay, Reb, niya tayo priba. Basahon na to sa Biblia ang gitawag ang pulong sa Dios niya. Ipagkita sa kamera. Ani ko mabasa sa sulat ni Apostol nga si Pablo, dinis unang Korinto, Kapitulo 7, versikulo 7, ang pagpriba nga si Pablo way asawa. Niya, basahon na ko. Gusto ko unta nga ang tanan mahisama kanako nga walay asawa. Apan dili kita managsama tungod kay lain-lain ang hiyas nga gihatag kanato sa Dios. Busa litra por litra nabasa nato sa Biblia, nag-awhag si Pablo sa iyang masig ka magtutudi kang Kristo nga may sama daw kaniya nga siya walay asawa. Mahimong og mahimong lugar may sama kaniya ang mga tao siyang pagtambag sa iyang kapanahonan sa pagministeryo niya diya sa atong Ginoong Kristo nga walay asawa sama kaniya. Di kung ang ilanan sa Dios walay asawa, Dios na si Apostol Pablo. Kung ang ilanan sa Dios usay asawa, Dios na ang tanang tao kung usay asawa. Ipagka isgutan nato nga ang pagkadagang asawa mo ilanan sa pagka-Dios, di Dios na ang atong mga higalang Islam kaysa gitugot ni Allah o ni Allah, upat man lang ang ipapaasawa. Pero di pod pwede nga magpatagag pangasawa kung ngadto sa usak asawa, kung ang mga kahimtang sa sistema badron naapod makita sa ikaduha, sa ikatulo ngadto sa ikaupat kinahanglan equal ang paghatag o pagbahin diya sa ibutang nga mga kabtangan ba lugar. Na unsa ba ang ilhanan nga gitudlo sa Biblia may tungod sa pag-ila sa Dios, brethren? Ang pag-ila sa Dios, Reverend, diya kana siya may lasiyang kagahom. Dinhi sa Isaias Kapitulo 33, versikulo 3, sinagaingon, Panimati, kamo mga atwa sa halayo, unsay akong nahimo, ug kamo nga aniya sa hadol, ilha ang akong kagahom. Busa sa atong nabasa, Reverend, nga kung mag-ila dita og Dios, iya nato ilha siya sa iyang kagahom. Di nakita nato dili day ilha ko kay isa ra ko'y asawa, ilha ko kay daghan kong asawa, ilha ko kay wala ko'y asawa, dili ingon niya na. Unya kung balikan nato ang iyang punto, si Apostol Pablo daw matud pa niya kung naa pa daw si Apostol Pablo ra kuno mo'y muhimo pag-alkontra niining among Espiritu Santo. Nasay pa niya na sa pagpanghuna-huna, mga mahal lamong tigpaminaw. Ngano? Dili magudhuna-huna ni Bendilyo ang sistema sa panghuna-huna ni Apostol Pablo. Kaysa pag-inguna mo, ngano nga nagtudlo may katumanan sa Espiritu Santo, tungod kay si Apostol Pablo, nagtudlo nga dunay kapanahonan sa Espiritu Santo, samantalang giwali niya mahitungod ang balita, mahitungod kang Kristo sa bisan diin nga dapit. Ato sang basahon, brethren, nga giwali ni Apostol Pablo ang wali nga Kristo sa bisan asa nga dapit. Kay ang ilang pagwali gihatag sa Dios nga og ba pa sukod pa sa yuta gibutang nagmuhon, brethren. Kadili sila mulapas nga ng yuta nga dili ila. Ato sang ihatag ang katarungan ni Apostol Pablo, brethren. Okay. So, ang katarungan nga akong pagkabasahon ni Apostol nga si Pablo sa ilahang panahon ni sa pagpangalagad, ikaduhang pagpangalagad kay sa ato ang barog ribiri nabahin manggod sa tulo kadagkong panahon ang pagpangalagad. Unang pagpangalagad mao tong panahon kang Hiuba, ikaduha diha sa atong Ginoong Hesukristo. Unya sa ikatulo mo ni atong gipaila ang ikatulong panahon sa Espiritu Santo nga kita may katumanan nga mga tao. Pero sa ilang panahon ni Pablo, ang ilang gisangyaw, ang ilang giwali, gitudlo sa tanang mga tao sa tanang dapit, ngalan na gyud ni Hesukristo. Niya sa Kolosas, basahon ako, Kapitulo 1, versikulo 27 ngadto sa 28, ingon ini ang nakasulat. Gibutan sa Dios ang pagpaila ngadto kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil. Ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo, ang paglaom alang sa himaya. Siya, si Kristo, mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao o sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam
aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingko diha kang Kristo. Oh, nakita nato nga giwali ni Apostol Pablo sa tanang dapit si Kristo. Di ba mo na imong giawat-awat Mitchell Bendelio? Si Kristo? Busa gani nasuko ka sa pagpadayag namo sa Espiritu Santo kay matod pa nimo kung buhi pa si Apostol Pablo o naa pa si Apostol Pablo niining among panahon. Si Apostol Pablo Lora mo al kontra sa Espiritu Santo nga among gipadayag diha gikada sayo. Ngano? Amo sang gimuntar ang payag ni Apostol Pablo nga sa tanang dapit si Kristo ang ilang giwali, dili ang sentro principal nga mao si Hiuba, dili ang sentro o principal nga mao ang Espiritu Santo. Taliwala nga nagtuo sila nga adunay tulo, pero usa lamang ang ilang gipadayag sa ilang dapit. Nganuman, kay dili nila sila mulapas sa ilang mga pagwali. Unsay priba nga di gyud mulapas, nga di gyud himuon nilang sentro bradrini ang wali o sentro sa Espiritu Santo o wali nga sentro nga Hihoba. Anya ang prueba reverendi ni sa ikaduhang Korinto, kapitulo 10, versikulo 13 ngadto sa 14 ang gingon, apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod, kundili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios ingon nga sukod nga nagabot diha kaninyo. Kay kami wala maglapas among sukod nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo, kay kami mao ang unang nagpakabot diha kanyo dala ang mayong balita may tungod kang Kristo. O, tanawa ha? Ingon si Apostol Pablo, dili daw sila maglapas sa sukod nga gibahin kanila sa Dios. Sukod lamang sa ilang kaugalingon ang pagwali may tungod dili sa kang Hiyoba nga amahan o kon Yahweh. O dili po diya sa Espiritu Santo, kundi diha kang Hesukristo. Gani Mitchell Bendelio, ang inyong basahon nagtug-an usab niya na nga si Ellen G. White nga sa tanang pastor ikaw lang ang nisupak sa doktrina nga si Ellen G. White propeta ninyo. Kami wala mi muto niya na kay susihon pa man na, pero inyong doktrina giunay nimo pagsupak nga dili propeta si Ellen G. White tungod kay siya wa mag-angkon taliwala nga ni ay gitawag og lagda sa pagtuon sa Biblia o sa mga balaang alawiton nga makita diya ni ini nga nag-una pa ni sa imong pagkatao kining 28 katima pero sa diyang natao ka nahimo kang Iglesia Adventista del Séptimo Dia, nagbuhat ka laing ideya nga dili na si Ellen G. White propeta. May kay gipadayon ka basig mo abot ang panahon nga gitawag ra ka sa mga kauban og option nga kanang option katumbas nga na sa pulong apostasy o ni apostasya kanang nisupak na baka ngano magpaabot tingali ka ana nga ma-expel ka kay ngano man taon ning mga kadakuan sa Seventh-day Adventist nga gipadayon magkas pagwali nga bawal man nga mag bandilyo ka mag-ebanghelyo ka sa dili o wala bulag sa maong doktrina. Hayan ang priba, brother. Okay rin, natin libro, ipakita, The Story of Redemption by Ellen G. White. Muna yung pruiba, nga sa panahon nila ni Apostol nga si Pablo, sintro gyud nga ilang giwali o gisangyaw si Hesukristo ra gyud. Ug bisan pa kamo nga mga sabadista tungod kay si Ellen G. White, may unang nagbayag nga ang sentro nga gisangyaw sa mga disipulo tinud-an ni Kristo silang panahon, Kristo ra gyud. Wa nila giapil si Hiuba nga amahan, wa pod nila iapil sa pagwali ang dapit sa Espiritu Santo. Niya basahon ako ang priba. Sa pahina 302 ngadto sa 303, ang mga punto lang nining maong libro nga akong pagabasahon kingon. It was here that the disciples were first called Christians. Tinuod ka na. Dito magini una tawag sa Antioquia or Antioch ang kadtong mga tinud-an ni Kristo. Buhat 11:26 mabasa ka na. This name was given them because Christ was the main theme of their preaching, teaching, and conversation. Matod pa dinhi anya karon anya niini ang mga disipulo mo'y unang gitawag Kristohanon. Kini nga pangalan gihatag ngadto kanila tungod kay si Kristo mao ang sentro nga tema,
sa ilang pagsangyaw, preaching, sa ilang pagpanudlo, kining teaching o sa ilang conversation. Peter, James, and John felt confident that God had appointed them to preach Christ among their own countrymen at home. Si Pedro, si Santiago, ug si Juan, adunay kumpiyansa nga ang Dios nagapahiluna kanila sa maong katungdanan sa pagsangyaw sa ngalan ni Kristo diha sa ilang nasod, kaugalingong nasod, ug diha sa ilang panimalay. Atong gidawat ang maong pahayag Reverend kay husto man pod nga nakasulat sa Biblia nga ang mga tinun-an ni Kristo ang sentro nga gisangyaw sa tanang tawag sa tanang dapit ngalan na ni Kristo tungod kay ang rason mao pod ni ang gihatag o gibahin kanila nga sukod nga dili nila pagalapason. Nakaron, muna ang gipasabot namo nga mo'y sintro nga ilang giwali, dili sila nagwalig Hiuba. Nga naman, si Hiuba mismo nagbuhat nagpakigtugon bag-ong pagpahayag tugon diha sa iyang katawhang Israel nga ang gisgutan diha Brad Rene nga dili na itudlo ang wali nga Hiuba, Brad Ren. Tinuod ba, Brad Ren? Sumala sa Biblia. O tinuod gyud na Reverend nga ang kining wali nga Hiuba dili na itudlo. Nya si Ginong Hiuba mismo ang nagbuhat nini nga bagong tugon. Dinhi sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 kama 34 ang gigon. Anya karon ang mga adlaw mabot na nagaingon si Hiuba nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. Anya sa 34 dayon, og sila dili na gayud magtudlo ang tagsa-tagsa ka tawo siyang isig ka tawo ug ang tagsa-tagsa ka tawo siyang igsoon sa pagingon ilhon mo si Hiuba. Busa ang wali nga Hiuba dili na day ipayla. O di nakita nato Brad Ronnie, ang gibasa ni Brad Rini nga nagpaila nga di na itudlo ang ngalan nga Hiuba. Puriso nga sa kapanahonan nila ni Apostol Pablo, wa sila magamit og sintro nga gamiton pa ang wali nga Hiuba kay di na naitudlo. Tinuod. Og dili pod sila sa sentro nga wali nga Espiritu Santo. Tungod kay ang gihatag nila nga sukod sa Dios mao ang ginatawag og pagwali lamang sa kang Hesukristo gani sa ilang bason nga gibasa nimo sa ilang propeta nga si Ellen Goldwhite kining gitawag gibasa nimo Brother The Story of Redemption by Ellen Goldwhite. Ellen Goldwhite. Nagpakita man nga Kristo lang yun ang ilang giwali. Pero sila si Apostol Pablo nagpamatuod nga aduna kining tulo, nagtuo siya na ang amahan nga mao si Hiuba o kunyawi na ang Espiritu Santo kay gisampit gani niya nga tumabasa sa ikaduhang Korinto kapitulo 13 bersikulo 12 ug 13 nga nag-ingon, pagpangamustay kamo ang usa sa usa pinagi sa balaan nga halok ang tanang mga balaan nangamusta kaninyo sa 14 ang grasya sa Ginoong Hesukristo ono og ang gugma sa Dios motong ikaduha dos mo nang amahan og ang pakig-ambit sa Espiritu Santo ikatulo magauban kanyong tanan o di gisampit niya nga naan ng tulo pero kung magwali sila sa bisan asa nga dapit gibasa ni Brad Ronnie ang Colosas 1:27 ngadto 28 si Kristo solamente region dili ang Espiritu Santo dili ang Hiuba. Nakaron matod pa ni Mitchell Bendilio balikantang iyang giingon badron nga moal kontra kuno ang Espiritu Santo daw nga atong giwali. Si Apostol Pablo ra kuno ang moal kontra ni Bradon atong pamatian. Okay, atong paminawan pagbalik ang tingog ni Mitchell Bendilio. Balikantang iyang kinabuang. Okay. Matod pa niya kung matod sa iyang rason nga kung
buhi pa daw si Apostol Pablo, si Apostol Pablo ra kuno ang moal kontra sa Espiritu Santo, balikan ta. Atong napamatian nga mao ra kunoy number 1 nga moal kontra sa among gipaila nga Espiritu Santo. Karon sa pahayag ni Apostol Pablo, wala ba siya magpamatod nga ang wali nga Kristo mawala patungod kay ang mupuli sa kang Kristo ang Espiritu Santo, bradron? Unya si Apostol Pablo kung nagsulti niini, siya ra ba po'y moal kontra o si Bindilyo ra gyud po'y moal kontra niini? Okay, sa tinuod lang, Reverend, ang pahayag ni Apostol nga si Pablo, dili kita mo ini alkontra, o kundili si kining pastor sa Sabadistas Mitchell Bindilyo. Ang bot na ipasabot nga moal kontra kuno si Apostol Pablo. Dili ta moal kontra, bradron, kay mao may paagi lugar sa mga nakasulat sa Biblia, pero ang yang gingon nga si Apostol Pablo moal kontra sa Espiritu Santo, tinod ka o siya ra gyud mial kontra? Dili tinuod kundili si Bindilyo ra gyud moal kontra nini. Kay ngano man si Apostol Pablo ba nag-ingon nga walay paalabuton para sa wali nga Espiritu Santo, bradron? Okay niya. Ato lang basahon ang pahayag ni Pablo aron nga musumada kadula gid ay panahon para sa Espiritu Santo. O kining imong giingon nga basahon ang gipayag ni Apostol Pablo, kini ang iyang lugtion, bradron. Kini unta. Dili siya atong maingon, dili magkutinto og babay. Correct. Kay kana mahog mo nagpa-personal god niya. Okay, gawas nga nahug nagpamersonal kay kung pananglitan ang atong makatarungan sayop, iyang ipalutaw kay kini mang sitasa, kini mang bersikulo ha, mo atong gibasyan. Hayan kana, brother. Okay, basahon ako. Ang pahayag ni Pablo dinis unang Korinto, kapitulo 13, bersikulo 9 ug 10 Sa Biblia naman, nga Katoliko nga hiligaynon. Niya basahon ako gingon. Kaya nga aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton, hindi pa himpit, pero kung ang himpit mag-abot, ang hindi himpit magataliwan. Timanan nato, sa gibasa ko si Pablo nagpahayag nga doon na sila giwali nga pulong sang Dios, pero matod pa ni Pablo, dili himpit og gadtoy magataliwan nga sa atong pinulungan mawala. Init abot sa kahimpitan. Sa ato pa doon na dili himpit og doon na himpit. Hayan tong dili hingpit katong ilang giwali nga pulong sang Dios. Atong susihon, asa bagi pahinungod ni Pablo ang pagwali sang pulong sang Dios, pero matod pa niya mawala na kay dili pa maong kahimpitan, doon na po hingpit nga moabot. Dinilang gyapon sa iyang sulat, Reverend, sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 sa maorang gyapong Biblia ang Katoliko nga hiligaynon. Giingon, gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios mao ning gi-explicar ni Pablo sa unang Korinto 13:9 ug 10 nga ilang giwali pero dili hingpit ug gadtoy mawala. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. pero unsay gibuhat ni Mitchell Bindilyo nga nagbandilyo nga katarungan, siya kung naa pa si Apostol Pablo na pud kunoy mo al kontra sa among giwali nga Espiritu Santo, ay si Apostol Pablo ikaw mo ay nakig-al kontra. Si Apostol Pablo nagpasidaan nga ang ilang pagwali sa pulong sa Dios sa ato ng pinulungan, kay dili pa man tumao ang hingpit, mawala pa to, kay may hingpit pa nga moabot. Gipahayag sa unang Korinto 13:9 sa Bibliang hiligaynon. Gipahayag sa gibasa ni Brad Ronnie nga ang pulong sa Dios nga mawala pa kay dili pa hingpit, paagi napahanungod ka na sa pagwali kang Kristo. Unya mingon kag al kontrahon ni Apostol Pablo ang wali namo nga Espiritu Santo. Sa al kontrahon, ikaw mo inikig al kontra, ikaw mo nakigsupak ni Apostol Pablo. Og di lamang si Apostol Pablo ang imong gisupak, kundi mismo si Jesucristo kay ang mga ang mga sinulat ni Apostol Pablo, labi na kini, dili makapagsugilon si Apostol Pablo kung dili pa sugo ni Kristo nga Ginoo. Hayan ang prueba, brethren, nga ang sinulat ni Apostol Pablo, ang pagkasulti niya na sinugo ni Ginoo, nga ang Ginoo mao si Jesucristo, brethren.
Anya ang prueba, Reverend, din sa unang Korinto, Kapitulo 14, versikulo 37. Kung adunay maghuna-una, Matod pa ni Apostol Pablo. matod pa ni Apostol Pablo, nga siya profita o may hiyas nga espirituhanon, kinanglan magayla siya, nga kining akong gisulat kaninyo, mo'y usa ka sugo gikan sa Ginoo. Ang kinsa di ang sinulat, kining gisulat ni Apostol Pablo, brethren, sa imong gibasa? Gikan day kini sa Ginoo, Reverend. Ang Ginoo naman nga maoy nagsugo nga kini ilhon nga iyang gisulat gikan kana sugo sa Ginoo. Ang gipasabot nga Ginoo, Reverend, mo kana si Ginoong Jesucristo, sumalad ni sa Juan Kapitulo 13, versikulo 13 nagaingon, nagatawag kamo kanako nga magtutudlo o Ginoo, husto kamo kay mauman kanako. Oh, kinsa ang Ginoo nga nagsugo para isulat kana Apostol Pablo? Si Ginoong Jesucristo. Unya mingon ka nga kung buhit pa si Apostol Pablo mo kontra mo al kontra nining among giwali nga Espiritu Santo nasay pa nimo. Ngano man kay si Apostol Pablo nganong nag-ingon man siya nga mawala pa ang wali nga Kristo, aber kung dili ni tinuod badron kay iya man gibusog ang mga tao sa pagpamatod nga baka kununing atong mga pagpamatuod badron. Mo na ito i-challenge niya. Nga busgon po niya ang mga tao. Nga imong pakasay po ng mga ministro sa PBCM nga kining gibasa na mo nga sulat ni Pablo sayop ni kay para nimo ang waling Kristo di mo padayon na iya man ang bot-bot ng istorya Reverend nag-ingon ang mga ministro nga panahon na ni Tomas Eugenio kay si Kristo dili hingpet. Di ra ba na mao? Ang wali nga Kristo mo among giingon nga dili pa maong kahimpitan og mawala. O ang atong gibasihan, Biblia, brethren. Biblia ang hiligay nun. Nakani o wala. Pagpalit. Mo nagingon, daghang kag Biblia, imong daghang kag Biblia, 38 na mo Biblia diha sa mong baliw, ni mapiling hiligay nun Kay katulad. mo na iyang gikinapaya. Hayan ang priba, brethren, nga matod pa niya nga kining daghan ang iyang Biblia. Okay. Para atong ikapabati sa mga kaygalaan ba ang pagka-kapayason ayo niining gitawag og Sabadista ba, brethren? Atong ipabati ang iyang tingog nga siya mismo mo nag-confirm Reverend nga doon na siya 38 ka version. Abi mo na kog kalibre version sa Biblia yang balay na og 38 na basig wa kay hiligay no na pagpangitag hiligay no nga Biblia. Para mabasa nimo ni basig mo kag tumutumo migbasa. Aron nimo may baluan nga kami nagkutlo gyud sa Biblia nga ang wali nga Kristo among gibasa dili magpadayon kay matud pa ni Pablo dili pa mao ang kahimpitan. Atong ipabati ang tingog niya. Igsoon tuganan tamo 38 ka version ang Biblia nakos banay. Igsoon tuganan tamo 38 ka version ang Biblia nakos banay. Di ba bisag wa pangutan aron ikinapayas ni ang kaugalingon ba aron si Mr. Bedelio mo'y dapat yutuhan kaysa mga ministro sa PBCM. Kaya na ako'y 38 ka Biblia na nakita na to. Onya, karon, ingon ka nga alkontrahon ni Apostol Pablo ang wali nga Espiritu Santo nga si Apostol Pablo mo'y nag-ingon nga mawala pa ang wali nga Kristo. Ikaw mo'y nakig-alkontar ni Apostol Pablo, dili kami. Onya, pag mawala ang wali nga Hesus Kristo, siyempre, dili gyud may tabo nga ang wali nga Hiyuba. Kay nag-una na sa daang tugon ang pagpahayag nga si Hiyuba mo'y giwali sa may tungod kang Moises nga usa sa mga propeta ay ang priba nga mo ni ang giwali sa pinasugdan sa wala pa himua ang tugon nga gibasa nimo ganina Brad rini ang Jeremias Kapitulo 31 versikulo 31 kama 34 nga sa wala pahimua nga dili itudlo ang pagpahibalo o wali may tuod sa ngalan nga Hiyuba kana siya sa sinugdan ang maong gitudlo nga wali ni Moises. Anya ang prueba, Reverend, kini nakasulat din sa Deuteronomio Kapitulo 32, versikulo 3 o 4 nga ang ngalan ng Hiyuba mo ilang ginamantala. Kaya igamantala ko ang ngalan Hiyuba, pakadako ninyo ang atong Dios, ang bato ang iyang buhat, hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon ug walay kasalanan, siya matarong ug matulid. Di nakita na to nga si Hiyuba gyud ang giwali sa sinugdanan. Pero miabot ang panahon nga katong wali nga Hiyuba
gipreparar na daan. Gisulti niyo ba ngadto kang Jeremias dito sa katawang Israel para mahinumduman aron kung moabot ng ikaduhang hugna nga panahon kay una man tong hugna sa panahong pagpangalagad sa panahon kang Hihuba o Kunyawe nga pag-abot na sa ikaduhang hugna nga panahon sa panahon kang Kristo dili na matingala sila ngano nga ang sentro nga iwali mao na ang wali nga Kristo kay ngano daan na nga gipasidaan ang pag-cut off sa ngalan nga Hihuba. Balikan ta Brad Rini ang pag-cut off sa ngalan ni Hihuba human kini giwali. Aniya, balikan ako pagbasa, Reverend, nga ang pag-cut off sa wali nga Yuba. Niya din sa Jeremias, Kapitulo 31, versikulo 31, 34 ang gigon. Aniya karon ang mga adlaw mabot na, dagayngon si Yuba, nga ako magabuhat ug usa ka bagong tugon, uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. Sa atong nabasa, Reverend, nga si Yuba magabuhat ug usa ka bagong tugon, uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. Unsa man kini nga tugon? Dini sa 34 ang gigon og sila dili na gayon magtudlo ang tagsa-tagsa ka tawo sa imsig ka tawo og ang tagsa-tagsa ka sayang og ang tagsa-tagsa ka tawo sa igsoon sa pag-ingon ilhon mo si Yuba. Bisan diha lang atong pagbasa Reverend ang ngalan day nga Yuba dili na day paila. Di na itudlo ang ngalan nga Hiuba. Di sa pag-abot na sa kapanahonan ikaduhang hugna sa atong Ginoong Kristo katong gibasa ni Brad Rini ka ganina matinaw sa Colosas 1:27-28 sa tanang dapit si Kristo na ang giwali. O sa ikaduhang Korinto 13:14 sukod nila nga pagwali ra gyud diha kang Kristo dili sa principal o sentro nga wali nga Espiritu Santo og Jehova. Manubot na mong ipasabot. Dabi kay nagpahayag man si Apostol Pablo dili si Bendilyo ang kang Bendilyo puro sa gini pagsupak-supak ba nga ang wali nga Hesukristo mawala pa kuno. Ingon ni Apostol nga si Pablo dili si Bendilyo. Ingon din si Bendilyo. Pag naapa si Apostol Pablo, si Pablo nga apostol may mukontra daw sa wali namo Espiritu Santo. Dabi kay naging mas Pablo nga mawala pa ang wali nga Kristo Mitchell Bendilyo. Naon sa man lugar na? Ikaw mo papabili niya na. Nakaroon kong pasultiyo nato si Ginoong Hesukristo, brethren, akong mawala pa ang wali nga Kristo, ado na may mupuli daw nga mao ang kahingpitan o mao na ang hingpit nga wali. Karon, nisulti ba og nitugaan ba si Kristo nga ang puli niya Espiritu Santo, brethren? Letra por letra, Reverend, isulti nga itong Ginoong Kristo nga ang kapuli niya Espiritu Santo. Hain ka ng litra por litra, brethren. Biblia nga ang pulong sa Dios, akong basahon sa 14 sa Juan, versikulo 25 ngadto sa 26 ang pruiba gingon sa pagpahayag nga atong mabasa sa Biblia. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Pahayag mismo sa atong Ginoong Hesus kini. Apan kun makagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa man puli kanako. Litra por litra mabasa na ang kapuli sa atong Ginoong Jesucristo walay lain ang Espiritu Santo. Nakaroon kay kapuli man ang Espiritu Santo diha kang Kristo. Unsa man tong imong giingon Bendilyo nga matod pa nimo nga al kontrahon ni Apostol Pablo ang Espiritu Santo. Di karon di nasaypan na nimo, nasaypan nimo ikaw ray naghuna-huna niya na. Natungod kay ang Espiritu Santo mao man ang mupuli, may tagna ba sa Biblia nga mga tao nga nagbuhat na sa maong bulaton ba doon pero wala lang ingalan kinsang mga tawhana pero gimension ba nga doon na mga taong magwali sa balita nga Espiritu Santo, brethren? Na Reverend, o nakatagna sa Biblia kining mga taong gihimong kasangkapanon sa Dios nga ang ilang iwali mao ang mayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Unang Pedro kapitulo 1 versikulo 12 akong basahon giingon. O kanila gipadayag nga dili silang kagulingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon. Gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong sa makadaghan namo giingon dili na mo ni ikaulaw Mitchell Bendilyo nga amo ang kunon nga kami katumanan ani nga mga tao makita man kanamo ang ilanan kay kami raman ang mga ministro sa pagtulungan sa PBCM
mo'y nagwali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo. Nga kon asa natuman among gipaila sa among magtutudlo, Master Tomas di ihinyo Senyor nga mo'y katumanan sa Espiritu Santong nagpakatao. Muna diha, mga kaigsunan, mga mahal mong tigpaminaw, niyan ingon si Bendilio, kontrahon si Apostol Pablo ra kunoy maal kontra nining among Espiritu Santo. Nahuna ra na nimo. Kini ba kanang gipangbasa namo, mo'y imong tubagon. Punto por punto ba? Oh. Verse to verse, di kay ani na ka magsigig bandilyo sa among magtutudlo, sa ginikanan sa among magtutudlo. Kay kapila man siya magsulti-sulti niya na Bradron. Kapag kadili niya kayang bungkagon ang mga katarungan, ang mga nakasulat sa Biblia, o niya og iyang istorya-istoryahon lang dili niya ihatag ang mga pruebag kinsa og unsam day katumanan na wala magsilbi mo nang giingon bitaw nato sa kanta pa sa group of singer sa Wadab nga pag tumatagal lalong tumitibay. Nagkadugay ang atong mga katarungan buot niyang babagan Bradron. Pero Ligon ang atong mga rason. Pero sa Biblia, Brad Rene, gitag na ba kung saon sa gipakasama ang wali nga Espiritu Santo? Kay kinira ba? Preparar Bradron. Iyara ba din yung gingon nga naglibog asa kuno, makalibog kuno ni nga mong pamagis wali. Na, gisuwayan na gripyot-tripyot. Nagpalain siya giyahaba. Kay nahadlok siya. Yang giingon nga, may tinuod din ang Espiritu Santo giyong kapalan na nadugay, giingon daw na magtubig. Niya kay napamatud-an man, naglaga-laga na diyan. Atong basahon, saon sa gipakasama ang wali nga Espiritu Santo nga giwali sa mga taong gitag na sa Biblia og diin mulutaw Brad Rini, sumala sa Biblia. Ang mayong balita mahitungod sa Espiritu Santo, Reverend, gipakasama ka nagbugnaw nga katubigan o mulutaw ka na sa layong yuta. Dini sa Proverbio Kapitulo 25, versikulo 25, nagaingon, ingon sa bugnaw nga katubigan alang sa usa ka giuhaw nga kalag, mao man ang mayong balita nga gikan sa halayong yuta. Nakita na to. Nga dunay maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Ang halayong yuta naghulagway nga naay maayong balita. Dili kana balita mahitungod sa kang Hiyuba. Kay kung kana nga yuta magbalita nga Hiyuba, gasupak sa Biblia kay Hiyuba mismo nagpamahayag nga dili na maipapadayon pa ang pagtudlo sa iyang ngalan nga Hiyuba. O dili usab ang atong Ginoong Kristo. Mumunugar niya ng halayong yuta. Isa ato nang nabasa si Apostol Pablo, dili kami gibasa lang namo ang dapit para sa katumanan. Sa hingpit nga gipahayag ni Apostol Pablo nga ang wali may tuod kang Kristo mawala pa kay pulihan pa. Busa katong puli mao kini ang among giwali nga Espiritu Santo. Sa atong nabasa ang Espiritu Santo di ay nga wali gipakasamag bugnaw tubig. Pero siya gingon ni Mitchell Bendilio Bradon. Okay niya, ang pahayag niya itong paminawan kay Makaliman mo supak. makalibog kuno ni nga tuwa atong giingon na pud kuno nga Espiritu Santo tubig unya sa ato pong pagwali daw kinang Espiritu kapulayan makalibog kuno ning atong pamagi. Siya ra gyud naglibog-libog. Atong ipabati niyang tingog niya minawan nato mga mahal nga tigpaminaw tingog ni Mitchell Bendilio. Tawag na niya. Gitag na. Unya katawanan mga kaigsunan na apay. Ila na po na gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Makalibog ba? Makalibog ba? Iatong una mga kaigsunan. Ang Hebreohanong 4:9 ang atong ipapahulay. May kuwan. Espiritu Santo. Karon natubig na po ang Espiritu Santo sa may tinuod ana. Natubig na pud kuno ang Espiritu Santo. Isa asa tinodana. Di nalibog siya. Ilang giwali nga ang Espiritu Santo tubig. Nga nabasa sa Biblia o mabasa sa Biblia Bradron. Mabasa litra por litra ang Espiritu Santo tubig. Munang ang Proverbio 25:25 wa gilaing mulugar nga maayong balita nga gipakasamag bugnang tubig balita gid sa Espiritu Santo. Unya ang Espiritu Santo sumala sa pagpahayag ni Pablo tubig ni. Natay Biblia. Sa simbolika. Sa simbolika. Natay Biblia ang the message. Ephesians chapter 5 verse 18. Gingon, don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Drink the Spirit of God. Kining ipainom nga Espiritu sa Dios.
Unsa kining Espiritu sa Dios nga gipakasamag tubig kay matod pa ni Apostol Pablo, drink the Spirit of God. Nga naman, kay gipahayag man ni Apostol Pablo nga mawala pa ang wali nga Kristo, di ang ato na pud nga kibali imnon o dawaton, drink the Spirit of God. Kinsa kining Spirit of God nga madrink, brother? Mao kini Espiritu Santo. Pero sa panahon nga gibautismo ng atong Ginoong Hesukristo, mipakita ang Espiritu sa Dios ingon sa dagway sa salambati nga lawas noon. Niya sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 16, og sa nabautismo na si Jesus siya mihawas dayon gikan sa tubig, og tanawan na bukas ang kalangitan og nakita og iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad ingon og salampati. Oh, diha ta puntuhan no. Espiritu Ang sa Dios. Espiritu sa Dios mikunsad ingon og salampati. Ingon si Apostol Pablo, drink the Spirit of God. Katong sa simbolika mipakita pud ingon nga Espiritu sa Dios mipakita ingon nga salampati. Kinsa kanang ingon nga salampati nga Espiritu sa Dios, brother? Gitinaw nga mao kanang Espiritu Santo dinis Lucas kapitulo 3 bersikulo 21 ug 22. Og sa nabautismohan na ang tanang tao. Og sa diha nga si Jesus usab nabautismohan na og nagampo ang langit na bukas. Og diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun ingon sa salampati. Kining Espiritu Santo nga sa dagway ingon sa salampati mauning gitawag Espiritu sa Dios. Sa Biblia diha nga gibasa ta the message, matod pa ni apostol nga si Pablo, drink the Spirit of God. Sa katarungan nganong ang Espiritu Santo na po'y atong imnon, tungod kay ang wali nga Kristo mawala pa. Ingon ni Mitchell Benilio, pag naa si Apostol Pablo ray mo kontra, mo na gingon na mo. Huna-huna ra na nimo Mitchell Benilio. Sa matinaw nga payag sa Biblia, busa atong napamatud-an ba doon nga ang halahinguta, diri di ay matuman sa Pilipinas, kaya ang Pilipinas, mo man ang nagwali sa balita nga Espiritu Santo. Miamot naman ang oras, mga mahal mong tigpaminaw makiksonan, among gipanghinaot, nga nalamdagan kamo sa kamaturan, taliwala sa bisan unsa nga mga pahayag ni Mitchell Benilio. Pero kaya nga panubagan sa mga ministro sa pagtulon ang PBC. Sa ngalan na lamang sa magtutulo, Master Tomas de Eugenio Sr., kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, sa ngalan sa kaubang Evangelista o Ministro. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. Og kini usab ang inyong igsoon ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna og samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.